mo rin ito. Kailan mo sa mukha pa. Wala, Hi guys, agamo dayong vlog rong adlaw. Content mo mag-istorya mis among mga kaagi sa kinabuhi ba sa unang nagkuan pa mi. Mga bata nag-eskwela nga kinaluyan, pobre kaayo. Hang kauban akong friend. Nya, samtang istorya mi guys, mga on mi og potot cheese. Potot cheese ba ni day? Sa among mga kaagi sa una nga nag-eskwela pa mi nga kasuway kag nag-eskwela day nga bound piso or 25. Ay, bound balag. Lipay na kay ko na sa una guys nga makabaon og 25 kay may na palit og kuan ka remember mo ato sa una guys nga nay kindi nga tag 25. May na Lima 25. dili 25 naman gud to. So, ano na natin Katong kindi nga mix bitaw katong orange. Mo na mapalit sa una nga sa 25 guys nga ang tod makabawon og 50 nya pwede man ang 50 ipalit og kuan makapalit naman ta na og kanang binignit usa ka kuan kantin. kantin sa ka perti na lang lipaya na mo guys basta na ay kuan na ay binignit busog na kuan na nya na sa hay nga maka kuan nga wa jud moy bawon in taon looy in taon kay sa Wow! na nga nag ikaw magtan-aw rin taon ka. Doya man ron. Panahon na ano Ha? makahilak man po daro. Sa imong kagyan sa way mong kuan be nakasuway kag unsawan. Manindami. Ha? Manindami. Kasuway mo kuan ang maninda og kuan. Kanang eskwela mo guys nga mag aron makakwarta mo maninda mo og kuan sa eskwelahan. Malignya ni. Ang baligya sa una guys kanang kindi. Baligya na si classmate na ho. Nya inig ting resist na awa pa gani resist nagkagubot na mga classmates suko nag among maestra kay unsa na ko nang gikagubutan diha wala daytay naninda na dayto. Imbis sa maestra mag-focus sa imuha nag-focus isa kay dara ni Floro. May nga maestra nga unsa na nang gikagubutan ni daw patahuman og kuan klase. Kaya Human ang klase, nahurot na yung paminda. gumanag kuan resist awa na kay tinda. Oo. Magduwa na lang ganito. May exam. Nya kasuway ko na guys nga magbaon mo nga kanang kuan ninyong baon. Kanang buwad sa ipalupit sa kanang dahon o aka namang diba dahon inyong gipustan dahon sa inyong sudan ato ipalupit sa kuan kanang ilawom sa kanon so silig ablis kuan na muta oy Nya daw dahon pa sa dagkanan naa pa ba yung ano? murag wala na nay makuan sa mga new generation ron wala na kuan sa mga bagong tubo kuan mo ka experience ana suwayin na ninyo ang mga bata kaya lami din na kaayo paminaw nga na yung sudan pero di sukad bisag unsa ka kuan wa po ko kasuway magbaon og ginamos na magay sudan nila lang kung magbaon bahalag magantos ko uli bahalag layo Naka-kuan na pud naka-experience sa pud sa ulo wala. agang kuan kay og ginamos gud kay kanang manimaho magud sa Hindi kuan man hindi na mismo. Wala na naisud basta og buhat din sa daan kailangan do na nga itago. kuan magbaon pero og why sudan nga na og ginamos naman gani di na lang ko magbaon guys magantos na lang ko kuan kanang di man yun iko awaw kanang baho jud Ubo ko sa ukras. baho man gud siya sa kuan Mas nindot na. mo kuan ba sa kuan nami kayo photo ni Flor day Flor day nabaliktad man Ay, init. kamtang istorya nga like ang kaon og putot cheese dami ni siya pagkakuan day dami kayo guys aso pa Aso pa. Nga ang tanin nyo. Samtang na-reflect mi sa among mga... kasuway po kung kanang eskwela day nga way bag
Bitbitan na ang notebook. Nya nakasuway ka na eskwela ka ng imong sapatos kay Kasuway, magani ko nga ni eskwela gatiniil. lapa-lapa kay nibuwag. Nabilin. No, nabilin. Wala man ko kasuway ka. Kung man dukol sinilas, man ko yung sapatos, yung eskwela. Katilaw na ako sapatos guys, kato ng high school na ko. Mo na lang jud ko ni dayon sa school. Suway ko og kuan guys. Sapatos pag high school na, pero pag elementary, sus gino ko na tayo magtiniil in taon. Inga na jud in taon kaluoy ang Ginawa mo ang sa unang panahon. sa unang panahon, di dito kakaupo to. Okay. Sus gino ko. Kanis apat ta maga kuan mo pa man pud niinganin sa unang panahon na siguro. Aw diha na gud siguro, di lang ta ka kuan. Tumpor to bigas. Di lang taka-apple pa din. Yawat po tayo lutoanan, wat po tayo lumahanan. Kamaro sa na-experience sa una guys nga makaami ang puto bulanghoy guys. Pag na namang lipaya, maghimo na gani among nanay og puto bulanghoy. Sus. Tapos pinana namang lipaya na kay kakaon na kod mi. Bahala lagi mo ipanihapon. Mas sa putong bulanghoy. Wala among vlogger. Nindot lami kayo guys. Mukhang bakit. Bapa ni yummy, liwat sa naglimo. Dali na. Kasuway pud mo guys nga kanang mag luto mi og noodles guys nga among daghan og sabaw kay daghan man lagi mi guys. Ay, magtunga lagi. Kang sa ka noodles nga beef guys. Sa kakaha. Habuan na magdaghan guys kay Ang importante sabaw. sabuan na magdaghan na maangay mga isuon nanda daghan na magkamunggay. Mo to na among paagi guys sa una nga kuan. Sulbad ang kagutom. Palit kayo sa kanoodles. Sabuan ni mo sa kaha. Daghan no ni mo kamunggay. Asus gino ko. Pangitaon na asar ko kayo na asar kag noodles ani. Nilutaw masabaw. Luya aron. Punan na ni mo asin guys. Punan nag asin. Uy, kaayos naman. Sulbad nagkuan kagutom. Nya kasuway pa mi guys kanang itlog. Anday na ako. Itlog guys nga kanang naman to among manok ba ng itlog. Murag manglood ring manok guys kay di man siya ka kuan kay agi itlog anamon man na magkuha sa nay Ay, mabuang ang ano. mabuang lagi. Amo mang kuha na kuan sa amo ang prituhon. Sa style sa mapagprito guys. Sagla na mong tubig aron mo dako ang prito. Ano ka nang kuan bas kuan. Ingana among Parehas kuan. lagi tag mga idea sa una doon. Among basagulan og tubig insa ang dako sa jatan awon amo na among sudanan. Ako ni patilaw sa ang boss na Koreana. Patilaw ko na yung boss Koreano. Nabalay sa una yan na, patilaw ko na Wow. Danigot. Daniguton. Balinoton. Pero guys, salamat po ta nga nakasuway tag nga to nga kuano kay para nga na di man ta mahimong lipon, di man ta mahimong strong. Ug wala to magiin kalisod. Sa karon nga kita nay mahimong magkapamilya, di man ta mahimong strong. Di ta mahimong kuan, di ta ka maning kamot. Muna sa atong nahiaguman sa una nga kuan napasalamat po tas Ginoo nga. Tagamtam po tag ingato kalisod kay pare nga na. Ug po ta wa na to matagamtam di po ta ka maumo mangitag paagi nga mahimutang Sakto sa kuan. Kaya nga ngita tag paagi nga mahimutang strong, mahimutang digon ug mubarog sa atong mahimo magka pamilya na ta. Wow! Nga na ra ka kuan. ano na. Nga na ra ka kuan ang kinabuhi sa tawo. Hilak na siya guys. Nag-reflect siya sa iyang kaagi. Nga na ra na ka simple. Nya ang ex dili i-reflect. Awa man gud ka replace na mga XX kay Day kay ex. oo Wow, dito ex? Na ko ex pero di man nga niya Masig mahimong na pamilya na. di man mahimong kanang kuan din na kay Wala kuan na na ba wala ra murag wan hay gimay na tong kuan di pareha sa Dili kayo serious. di pareha sa unang panahon niya makuan jud nimo kay siyempre na agian jud nimo tanan ug unsa ka kuan ang kalisod
Nga na jud ka kuan ang kinabuhi sa Soft tao. siya, no? Wa siya mahiyos. Samtang na kaon ko nakahurot na kog tulo ka buok. Kuan kay siya day ka ng bugat. Nakasuway po ko guys, pag high school dyan ako guys, nakasuway ko pamaligyag kasaba, pamaligya og kanang barbecue nga banana Q, Okay, skin. kasuway ko pamaligya iskindi, kasuway ko pamaligya og kanang kuan, pan, isuroy na sa kuan sa mga classmate diha, sa ibaw na sila gan sa kuan na pag high school, sa ibaw na sila. Kami mi guys skin day 100 pieces amo ang 10 pesos. Yan na, mga more sinto ba? Ya, og time pod nay dili to sa akong kuan sa amora nang sa ang kantin. Dili gud wa gud sa mo yahuato. Kuan ra kanang tabang daw to nas kantin ba. Mamaligya pug ko. Maligya man sad mi niya akong kadayong sa ice box nga akong igsuon penting lang ayang mulakaw. Ano yan nga mo nay wa mahiba kuan is mga bagong tubo ron masuwaye. Mawag mo. Ay, skin day! Ay skin day mo diha, skin day. Ay, skin day nang! Magkasimilar tayo sa data day. Isuon siguro mi. Liwat pa. Tanawan ninyo guys, oh. Liwat lagi ito day. Comments down below na lang sa kung ano pareha ba bignaong Q&A naman tayo day. Q&A, oh. Sige, Ako may mga na. Ikaw Baga kumata. na. Sa Q&A sad meron. Ayaw. English. O di ba English, Bisaya. Nakapila ka o boyfriend sa una. Before ka naminyo. Ay. Kan boyfriend jud da bahalag dili seryoso. Para sa kay na boyfriend ha. Oo. Basta. Nanguinta na. Dagon mo lagi taon. Tulo naman siguro. Tulo naman. Ay, butad pala. Tulo naman. Tulo naman siguro. Upat. Opa niya, kalimay mo ba na? Ikalima ang bana. Hindi man ni boyfriend na. Dito man ninyo. Sunod. Dili so tira. Next question. Ikaw sa Ikaw, imo ha. Ang pangutan ako. Pangutanon ka na ha. Muna ako sa imo. Sekad sa mora gyapon ang question, murag babali-bali ra gyud ta ug sa question ni mora pud ha. Sekad sa upa ka namin yo pilay na agi ni mo iyab. Uy, pare daghan na naman ato. Allah dekan. Magke. Sa. Allah Wa! dekan. Di ba iyab sa Tulo. Upat. Lima. Unom. Ano? Hindi pa. Di pa 20 Seven. ka buok. 8. 12 lagi. 12. Di ato. Gana 12. Di ako na pod. Ika-13 si Bana. Ang sa kawaulon taron. Sa ika-13 nga uyab nimo na naay nakat na okay ra? Ito man. Nayo. Naay nakatuye. Di atay. Secret na na. Secret na na. Siguro, di ba? Dili, Nalaw si mama. Kiss. Halos tanan mo? Tanan. Sige. Halos tanan na kiss. Sabad, dali mama ron. Okay na. Ako na sila uban. Ako pang sunod na question. Sa imong mga igsoon, kaysa imong paborit. Ayay, naman kay masukuan ni Ron. Wala masuko. Bawang ko'y favorite. Sa imong paborit. O nga no. Bawang ko'y favorite. Wala kayo paborit ng igsoon. Ma-hurt man na sila. May, mas mahal sila na ko'y favorite. Bita, sa favorite na ko'y itsoon, si Ining. Si Ining. Si Ining daw ang paborit. Ngano? O ngano? O si Ining ang favorite kay Juan, masiran o sa mga problema na makatugan ko niya, kamera po niya, o sa po kuan mga daghan mga share na ho ni Jaba niya about sa unsay problema po na ho, unsay mga kalipay po na ho. Kuan si Jaba nga mo kuan enjoy po si sa istorya, di ba ingan nga kintahay na sumugon po na, di ba pikon kanang kuan na si Jaba kanang sana game ra si Jaba ug unsay mga kuan. Ako na pod. Ayun ko lang tayo sa una. Ako din sa sa Wala na pod. Sa naman. Sa imuhang kuan bana.
Tibalan na po doon. Oh, dili pag bag-o mo namin yo about sa inyong iyot. Unsa man. Ingon hiyot man na. Dili okay ra man gud na sila maminaw. Oh. Kanang majud Maayo. maayo. Pakaslan mo dahil di maayo. Maayo dyan. Maminyo, nagali ka. Kung di ka sa maayo. Kinalasa na gud na. Langay dyan mo drive. Lami! Lami ko no guys. Kung ako gud nakasal. Ni ko ano gud. Di ko ana. Oo. Dito ay oh. Hindi akong pangutana. Sunod. Hmm. Sunod ako pangutana. Nalimot na noon na ako pangutana kaniha. Sama. Limot-limot mo. Oh, nalimot na noon ko. Wa pa ka namin yung sa may imo ang dream sa una. Punta. Dream? Mm. Wala ko dream nga mahimo kong kuan agaharang dream sang kinabuhi nga ug magkapamilya ko successful kanang maayo ang pagpuyo ba di ka pud nga hayahay kayo igo ra ba nga kanang kuan makaon maka soroy-soroy nga na ka simple wa man ko yan mo hangdam ko sa kinabuhi mahimo kong maestra nga wa jud na nakapangarap. Wa man ko na ni kuan, wa man ko nangarap nga mahimo kong doktor, mahimo kong kuan wa ko na. Unsa ray imo Unsa ray ang kuan, makabuot niya. O naihatag sa Ginoo nga kuan di low key man pa. din bayhanan low key. Nga na kasimple lang ang kinabuhi. Wa ko nangarap nga mahimo kong maestra, mahimo kong successful nga. No need Sa man kuan. kay pugihan man ka. Ang kaorang kuan unsay mo ihatag sa Ginoo nga kuan grasya yung ihatag na ho nga kuan dawaton na ho sa mayong mga kamot. Nga na ka simple ang kinabuhi guys. No wala kay kontra. Mo na ginindot karon panahon na. Pareha ani po Dili ka nang ani po makahibaw mo kung sa nga na dud ang damgos kinabuhi. Ing ana lang guys, nindot lang ba simple pero lamig kumbaga puto. Ikaw unsa man imong Ako dream. martista. Ay grabe. Di mo ko maghandoy nga na kay di mo ko kahibaw mo sukod di mo ko kahibaw mo acting. Di artista ako nasa una-una pagkabata. Bagay magsige man yung drama-drama sa balay, sa school po na apoy Na mga kuan duwa. dula di ba nya hanuhay tag mabida sa ang imong role. Pero pag katong na matured naman ko ang akong ganahan kay Successful kuan. ang kuan na lang singer unta kanang HRM wa man na dayon. Kay mahal man ang tuition fee. Ay katong panahon na kay kinabaratuhan man ang teacher. Bisag wa ko plano mag-teacher, nag-teacher na lang. Teacher, mo ka mag-abot dili. Nag-teacher na lang. Teacher. Auto. Moro po itong higayon na naminyo ko ba ng Koreano. Gasya gyapon. O dito mi nakita sa ang trabahoan. Mo na. Maestra. Ang estudyante imong gipakaslan. Yang bana guys, estudyante na niya Pinas. Nga nahimo niyang bana ron. Ang imong estudyante mama I love you. Imbes kay mag-study about English, lain may studyhan. Nya mao ra to guys. Day? Oh, wala na kay pangutanan ako. Wala ta. Ikaw, Wala na kay pangutanan na ha. Ang pangutanan na ba kay ever since kasuko na ako? Ha? Amo na yung pangutanan? Oh, since na Wala. O na ba ko gasuko nimo, ganahan ba ko mahimo? Never ba ka na Wala, wa man ko never wa jud ko kasuko nimo. kahiubos na ako ever? Wala, wa jud ko kasuko nimo. Nano nakapangutanan ko na. Nano ba yung mga friend na na banding nimo nya na aday kahiubos sa imo nya dili sila mo confront nimo. Dili Wala. talikod nimo. Daghang Madyo kay mo na ipangutana na ha. importante jud na sa friendship pero honestly jud wa jud mi nagka oh. Sa tinala wa man koy kahiubos nimo kay nganong makahiubos man ko ug unsay ang mga i-open nimo, unsay ang mga hangyo nimo, open man pud ka. Mo nang wa ay mahitabo nga kahiubos. Kuan? Mo nang always Wa man sa friend tunod ra pud, ka- wa man ta nagkatubag kuan. Tubagan na ito no. Kay wa man sa tay mga insecurity sa usap-usap. Wa man po ko na silos. Wa man po ko'y kasuya nimo kay og unsay
Hinuon na Kung mabalik pa ta basig ako pa'y masilos Dili. nimo. wa man po ko yung kasilusan nimo kayo about sa imong pang imong successful nga kuan. O di man po ko magsilos ingana nganong Kaya di naman man sa kayo angay. mo, di ba? Aw di wa gapo why yahu pero di ko ingay magsilos kay di man po ko insecurities nga pagkatao bisan pag ug unsay successful sa friends malipay proud kay kuana di ko ingan pareha ng ubang barkada nga Successful. unsay successful na nga Katulad kuan kuan nila ikasakit. Ako lahi ko guys kay ug unsay ikasaksis ang kuan malipay jud ko. Ug unsay ilang pareha nga na sila nga claim. Mo na malipay jud ko kung sa ilang mga successful balag na ra ko sa ubos basta kaya mga friends mga successful sila. Kamo pud diha nga na unta mo. Nya na mo na gingon nga nya na gud unta dapat di kay pareha uban nga kanang kuan ug kinsa tong mga friends nila nga na success ilahang birahon pa ubos. Di jud na dapat angay nga na kailangan jud nga kuan kanang forever busog naman ko dai pila na nahurot 5 kahurot na og 5 guys. Actually dami siya dai. Lami sa Lami kung- kuan. Lami ang texture ba? May katulo ang umbok kaayo dayo. Kulimo kaayo siya. Mao na ang topic karon. Wala, next time guys, lahi abangi among kuan topic. Lahi na pud among question. Salamat sa Salamat sa inyong pagtan-aw. Salamat Nya po, sa Day. namo ug ka gusto mo sa among conversation. Comments lang mo. salamat ko dai apil ko. See you next time. Bye-bye. Amping kanunay guys.